Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ikaw, wa ka may planong mo dimdim og labas kayong dugo sa tao po niyo? Unya na inig abot sa kahimpitan nga karni og dugo sa tao na unya ang makabusog sa atong pisikal sila. Kaluon? Din ikaw na sila kay ako susihon ang duha ka mga buhing kalag dito sa lawak na tinakpan. Sila si Dr. Marcelo ug Darwin. Ikaw na. Ang hungog nga po niyong hugaw og kartiyo. Wa siya kasayuran nga gisakay sa kayan ko siya. Parihas lang si Minard, dali kay isod sa bursa. Bugok na supremo. Sabi ko, naglalipay ko sa paghatag na kong pribilehiyo pinagis gitawag og Supreme Clemency. Sir Minard, layo ka kay kasabahan ni mong labang na supremo, si Anhing Senior Benedicto Benavides. O sige kuhanin mo dihadong Jumari. Ang karaang libro sa kasaysayan, Maki. Unsa? Niya na sa kong mga kamot. Ang karaang basahon, Maki. Mao kini ang yawi aron maablihan na ang misteryosong dapit, ang Tierra del Sol. Dong Jumari? Pero kung mao ka na yawir maablihan ng Tierra del Sol, ganong wa man sila makaabli lagi hangtod karon. Tungod kay dili ila ang Tierra del Sol. Paraiso kini nga gasa sa Dios ug dili kini dapit nga impiernuhanan, Maki. Tanadong, magdali na tagawas gikan din. Dali, Maki. Dali. Di ta mahimong magdugay. O, Dong Jumari? Nalipay ba ang duha ka mga demonyo? Gara kidimdim og labas nga dugo. Ha, Marcelo? Darwin! Kamuon niya ang labing bantugan, ang tigpanalipod sa labang supremo. Kamuon niya ang umaabot nga bangis nga mga general alang sa bagong kalibutan. Matahom nga kabuntagon alang kanimo, Dong Jumari. Naipon yung. Sa imong tanaw na. Sa imong huna-huna. Matahom gid ka ang kabuntagon ni adlaw. Dong Jumari. Naipon yung. Dili maayo ang kabuntagon alang sa tagalungsod sa Latiera. Taan pagid ko nga pagsubang sa takdol nga buwan, magpesta ang daotang linalang nga gikan sa impyerno. Dong Jumari, lakip ko wa makasabot sa mga panghitabo karon. Kaha? Naipon yung? O tingali, nagpabuang bukaan ka. Aron lang ingnon nga wa gyud tinuod kay nasayran. Dong Jumari. Nahibaw ko nga naa kay kasayuran bahin ni ining mga katingalaang panghitabo karon din hinoy. Palihog lang. Sultihi ko kung unsay imo nasayran sa mga panghitabo. Wa ko na sayran, Dong. Wa. So sigon pa namo ni Maki kini. Kung unsa kini katinuod nga lakip sa na biktima sa balbag gabi. Mao ang tigwa nga kanhing driver sa akong anhing Lolo Benedicto Benavides. Si Vitaliano. Asa man na puntarya na to ani karon Dong Jumari? Sa parokya ni San Sebastian Martir. Makisulti ko pag-usab ni Father Marcelindo dayon doon, Maki.
Maayo naman kahani mo tagani mo gahapon dong. Maki. Pastilan. Ang katingalahan mga panghitabo nga sa salida na ako makita. Karon ni agyo din nang hitabo yun din sa lungsod sa La Tierra dong Jumari. Kinahanglan nga muhunong na kining maong kamatay. Ug kinahanglan nga mubalik sa impyerno ang mga daotang linalang nga mihasi sa katawhan matag takdol sa buwan. Kinahanglan yun dong Jumari. Usaon taman, nga mas importante kayo nga kahimutan kita sa atong Dios. Senyor Minard. Lahi ang atong Dios sa ilang Dios. May kaugalingon kitang Dios, si Satano Luciferos Sulfatos. Himayaon sa kanunay ug sa tanang panahon ang atong Dios nga matuod. Kung unsa man ang imong nabatian nga mga puong gikan sa kong uniko iho nga si Jomari. Paminawa lang, ayaw na siya og lalisa punyong. Supremo. Puabot raon niya ihapon ang tukmang higayon nga masabta ni iho Jomari kining tanan. Kung siya nasabun niya mo yukbo ug moampo sa tong Dios nga si Satano Luciferos Sulfatos. Uy, nalugay man si Dong Jumari nga nakikita sa pare. Ay maglakalakaw sa kusunahan kay murag laay man. Daghan kag nabiktimas mga mangtas gabi, uy. Hala no, kaluoy ko din taon. Si Baloy, ang kaning drivers may taliwan nga Benavides, patay pod, gibalbal. Ginoo ko yung taon, oy. Ay makigsulti lagi unta mis anak ni Senyor Menard Benavides, kay mangayo mi og tabang. Ang kapulisan wa may nahimo, uy. Akong inuno niya si Dong Jumari, kay gusto niya nga masulbat kining problema, ha? Mao ba day, Maki? O lagi, Dong. Gusto sab ko no siya nga ikasulti ka. Makihinabi ko nila, Maki. Maayo noon, Dong. Maki. Patay na gyud si Manoy Vitaliano. Gusto niya ito, Od. Maipong atong gikasulti na ako. Patay na kuno si Manoy Vitaliano alias Baloy. Usa sa gibalbal gabi sa mangtas. Nganong nahitabo makini, Maki? Nganong niabot man sa punto nga maingon kini niini? Nilihok na gid ang pwersa sa kangit-git Dong Jomari. Dili day kini kay dinhi lang sa lungsod sa La Tierra, kundi sa tibuok Pilipinas. Hala, uy. Mao ba di ay, Dong? Maki. O kinahanglan nga mapugnan siya. Si Satanas, mauna ang giila nilang Diyos. Nabalaka ko, Dong, at tingalig mudaog ang gahom sa kadautan. Dili ko na ikatugot, Maki. Di gud mahitabo nga mudaog ang dautan. Usan ako sa makibatok niya na. Kana, matirang matibay, Dong Jumari. Matirang matibay. Oh my God! Hasta din sa syudad na ni mga ungo. Hala, abi na ko gito na sa among probinsya. Kalain sa balita, uy. Dinhi sa nagkalain-laing dapit sa syudad, daghan man ang gibalita nga gipalpal. Alarming igad kaayo ni. Kay, hasta masab sa ubang mga probinsya. Dagan ang nabalita nga gibalbal ka pi. Oh my chi, dili na gyud ka kumpiyansahan ang panahon karon, Prana. Bitaw no, Miss Krisha. Dili na gyud masabtan ang mga panghitabo. Dili na gyud naging normal. Sure bitaw ka nga okay ra mo si Maki diha sa karaang bahay, Jomari. O lagi, Krisha. Wa kay ang kabalakan. Nabalaka mong ko nimo. Kay siguro ba sa balita, daghan ko nung gipamatay gabi diha. Di na normal ang panghitabo karon. Di lang dinhi sa La Tierra ug diha sa syudad, kundi sa tibuok Pilipinas. Jomari, Gusto na gid kayong muhari ang gahom nga iya sa dautan, Krisha. tinuod ka na. Dako kining hagit sa matag usa ug sa matag Kristohanon.
Kinahanglan nga maghinulso sa mga sa og maghiusa diha sa pag-ampo kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!